Grand opening nga naudlot og wa madayon buwan sa Disyembre tuig 2025 mao na gid unta ang gitakdang grand opening ni ining maong commercial building. Apan gisungog kini sa trahedya nga kalit nga niabot daw sama sa usa ka kawatan. Naigo sa linog nga mitala og 6.9 magnitude miaging tuig September 30 alas 9:59 kagabihon. Hinungdan nga wa madayon ang grand opening niadtong buwan sa Disyembre tuig 2025. Kini atong makita sa akong likod usa kini ka building, commercial building nga upat ni siya ka palapag tapinsala sa linog niadtong miaging tuig nga mitala og 6.9 magnitude dinhi sa norte sa Cebu. Mag-opening unta ni siya miaging Disyembre 2025. Wa kaabti sa pizza sa iyang grand opening gitayog sa kalit sa kusog nga linog nga miigo dinhi sa norte sa Cebu og mao na ni atong makita nahugno niyaka og nagtakilid. Makita na to ang diri nga side niyaka mao ni ang pinaka ground floor kini siya apan niyaka siya ang atubangan ani nga porsyon nga kupog nga buak wa pa ni siya magamit sukad padung ni siya mag-opening miaging Disyembre miaging 2025 apan wa maabti sa iyang pizza sa iyang grand opening naunhan sa linog miadtong September 30. Atong makita sa atubangang bahin niini sa pinaka-entrance og mao kini nangabuak nangahiwi nagkakupog-kupog niyaka agi kini sa kusog nga pagtayog sa linog dinhi sa norte sa Cebu. Gikan diri sa norte sa Cebu, ako si Ricorhista alang sa balita on the dot.